Hello guys. Good evening. Dito sa layong bukid, may payag kami nga gamay. Kaming nagpuyo dito, si tatay lang og si nanay. Ang among trabaho, manguwalang og bagakay. Gamon og nigo, pabaylo ag humay. Among gitanong-tanom, saging og kamuting kahoy. Walay laing trabaho, kay pobreng makaluluoy. Ang among kalipay, awit lang sa mga siloy. Og dinuyugan sa hinuyoy. Sa matag Domingo, mulugsong kamig mo simba. Magampo sa Ginoo, aron hataga grasya. Unya pagkahuma sa tiyanggihan, kami mamahaw. Ang dala namong mga baranghoy, pabaylo ang buwad nga lawlaw. Dun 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 dun. Bukid na nga nganaw, sayo na mong tungason, aron diliabtan sa pagsarup sa adlaw. Mao kini matuod kinabuhing bukid non, tamang kakabos among naangkon, bisag timawa malipayon. Tamang kakabos among naangkon, bisag timawa malipayon. Hello guys. Good evening.